lingkod. Mga igsoon, mayong buntag kanatong tanan. Ang atong ebanghelyo naghisgot kini bahin sa mga milagro nga gihimo ni Ginoong Hesukristo. Kini nga mga milagro na nakadungog niini si ang hari nga si Herodes. Kini nga mga panghitabo nga una ng panghitabo, kini ang pagkamatay ni Juan Bautista. Nga dugay na kay panghitabo. Dayon niabot si Ginoong Hesukristo og nagpakita siya mga milagro og ang ilang mga pagtan-aw o ang ilang pagdungog nga nagklase-klase ang ilang mga panghuna-huna tungod kay naay nag-ingon nga nabanhaw si Elias, naay nag-ingon pod nga ni balik si Juan nga iyang gipapunggutan. Ang atong tema niini nga kabuntagon kining pagsaad o pagpanumpa. Unsa man ang pagsaad? Usa ka deklarasyon nga o kasiguruhan nga ang usa ka panghitabo matuman. Ni ang ikaduha nganong nga gasaad ang usa ka tawo aron kahimutan o dugang sa pagsalig. Atong makita mga igsoon sa Mateo 21 nga 28 ngadto sa 31 nga nagaingon dire. Itong basahon ng Mateo 21 ngadto sa 24, 28 ngadto sa 31 nag-ingon dire, karon unsa may inyong hunahuna? Dihay tawo nga may duha ka anak nga lalaki. Miadto siya sa magulang og ang iyang giingnan, dong trabaho karon adlaw didto sa parasan. Mitubag siya, dili ko mo trabaho. Apan nausab ang iyang hunahuna og miadto siya sa parasan. Unya ang amahan miadto sa manghod og mao gihapon ang iyang giingon kaniya, oo, muadto ako. Mitubag siya, apan wala siya moadto. Kinsa man sa duha ang nakatuman sa buot ipabuhat sa amahan, sila mitubag ang magulang. Mga igsoon, sa gisulti diri sa atong ebanghelyo nga adunay nisulti siya nga moadto siya, pero wala din niya tumana. Ang magulang nibalibad nga dili gid siya moadto, pero nausab ang iyang hunahuna og niadto siya. Muna mga igsoon nga kinahanglan daw nga sa atong saad kinahanglan gyud nga atong tumanon. Kay kining pagsaad gyud duha ka matang sa pagsaad nga ang imong pagsaad ngadto sa tao. Kining pagsaad nimo sa tao nakapahimuot ka sa pila lang ka tao. Mao na to si Herodes nga iyang gihimo nga nanaad siya og nanumpa nga niingon siya nga tungod kay nahimuot siya, gignan niya ang iyang dalagita nga ihatag ko kanimo bisan unsa ang imong pagayoon. Og nanumpa pagid siya nga bisag katunga pa sa iyang gingharian, ihatag niya. Oh, mao kini ang istorya nga nahitabo nga si Herodias nga asawa sa iyang igsuon sa unang panahon, si Felipe ang iyang bana, pero nagbulag siya tungod kay pangasawa man ni Herodes. Inana mga igsoon ang istorya sa atong ebanghelyo. Muning ang kining pagsaad gud nimo duha ka klase ni ang saad sa tao ngadto lang sa mga isig ka tao ra pod, sa mga katawhan ra pod.
muni nga ang nahimuot mga tao rasad. Pero lahi ang saad nga ngadto sa Dios. Nag-ingon diri sa ang Ginoo mutuman sa iyang saad. Salmo 144:13b. Mutuman gayud ang Dios sa iyang mga saad. Sa Genesis kapitulo 9 bersikulo 11, isaad ko nga dili ko nagayod puuhon pinaagi sa lunok ang tanang binuhat. Dios kini ang nagsaad. Ang kalahian sa Dios nga musaad sa tao kay dili lamang pipila ka tao, dili lamang kini nga mga katawhan, kundi ang iyang gisaaran tibuok kalibutan. Mo ni ang saad kung ang Dios na mao imo saad. Munang lahi og kalainan ang tao nga musaad ug ang Dios mismo nga mo imo saad tungod sa iyang saad kanato. Sa Mateo 5:33-34 niingon dire, ayaw pakyasa ang imong panaad kundili tumana ang imong panumpa ngadto sa Ginoo. Ayaw panumpa sa langit kay ang langit mao ang trono sa Dios. Niingon siya, kinahanglan dili ka manumpa. Kay ang langit kuno mao ang trono sa Dios. Kinahanglan nga ang imong pagsulti kinahanglan imong tumanon. Kay ang usa ka bata nga mangayo sa iyang inahan o ibutang talang dulaan, moingon din siya nga ma kanang gusto lagi ko da nagdulaan nga mauna siya nga dulaan, moingon din ang ginikanan nga o sige palitan tara ka saad pero ang pangutana ang bata nagulat siya nga moabot gyud ang iyang pangayo sa iyang ginikanan. Pero naa sa ginikanan kung tumanon ba niya ang iyang saad ngadto sa iyang anak. Pero ang Dios mga igsuon, pag musaad ang Dios nga panalanginan ko, nag-ingon dire nga pag musaad siya nga dili ko na palunupan ang kalibutan, di ba? Nagkuan siya nga katong bangaw nga gipakita nga kung makita ninyo kanang bangaw nga mo tadlas sa kalangitan, hinumdumi ninyo nga dili ko na palunupan pag-usab ang kalibutan. Inaana ang Dios nga musaad, dunay katumanan. Munang ang tao munang gidasig kita nga kinahanglan sa atong pagbuhat sa mga buluhaton nga gipabuhat sa Dios kanato. Kinahanglan sa atong mga gihimo kining panumpa, kining isip usa ka diakono, kita nga mga diakono nga before ta mahimong diakono kinahanglan tabunan ka, kinahanglan nga musaad ka nga ang tanan nga isugo kanimo sa imong obispo kinahanglan imong tumanon. Mo kini ang gihatag kanato nga balaod sa atong obispo nga kinahanglan tumanon nato kung unsay iyang ihatag kanato nga mga balaod o mga pagsangyaw sa pulong. Labi na kung moingon atong obispo nga muadto ka dana nga lugar kay aron mag Bible study ka. Kinahanglan mutuman ta. Muni siya ang kuan sa saad nga adunay pagtuman. Kini ang ang pagpanaad daw, ang pagsaad sa usa ka gamhanan, pagpanulti, makahimo kitang makahimutan sa atong isig ka tao o sa Ginoo. O makahimo pud kining rason sa kalaglagan sa atong kinabuhi. Kay mo nang anong makaingon ko nga mo'y makahatag rason nga malaglag ang atong kinabuhi tungod kay kanang nisaad ka nga wala nimo tumana. May nimo ingon nga muna muhatag gud na nga kuana pero di ay diha ra sa pulong lamang. Wala gid nimo gikan sa imong kasing-kasing o imong gituman
ang imong mga saad. Labi na gyud nanumpa pagid ka nga ang ingon nga naay Diyos sa langit, nanumpa ka. Pero di ay wala nimo tumana. Munang niingon dire ang pulong sa Dios, niingon dire nga mo kahatag kini og kalaglagan sa atong kinabuhi. Muy samputanan sa tanan atong mga binuhatan, sa tanan atong gihimo, adunay samputanan kini. Kung maayo ang imong pagbuhat, duna kini gasa nga gihatag sa Dios. Pero kung dautan ang imong tumong, ang imong tuyo sa imong pagbuhat, duna kini consequence. Munang ang samputanan sa imong atong binuhatan, muabot gid kini kanato. Either maayo o dautan. Kay tanan kita mga igsoon, sa atong pagkinabuhi niini nga kalibutan, ang Dios nasayod siya kung unsa ang motibo sa imong kinabuhi. Busa manghinaot ko nga nining mubo, nining nakong pagdasig kanatong tanan nga kini makahatag og kadasig sa matag usa kanato. Isip mga alagad ni Kristo. Palihog maningkod. Nandun.